Hoy, buloy. Kaya wapa isda dito. Unsa? Matats. Oh. Apit na tamuman. Pero lalom-lalom pa rin bangaga, Matats. Pila may parsyal ng isda. Pila parsyal na John? Kap, pila parsyal sa to isda, Kap? 1,000. Ah, 1,000. Wow. Ubay-ubay jud yang karga, Matats, no, kay nakatunong jud siya kung asa dapat idasmag ang isda, kay ang uban man gud nag-deliver dire tag 300, 500, ang uban bukol or gamay rag kuha, so wa ka bawi sa starting. Di na ta matingala ni panagat, Matats, kung pag abot mo sa lawod idasmag ang isda, aw swerte nimo. Uy, balo, kadako. Kalami isda ko sa balo. Balo. Dako. Labyog. Isa ka gyapon aron. Daghan nagbalo ni Matats. Matats. Nagkita na pud mi kataas pud balo Matats. Kanang balo nga akong gigunitan mga Tats, ako na pangayon sa kapitan no, og ihatag po nako na sa kapitan nga wa ka panagat karon kay na ako'y camping nga mananagat, ang iyang panagat bulinaw og lupoy, so wala man nagpakuha ang bulinaw og lupoy, standby siya karon. Kung makita nyo ang video mga Tats, dito nyo na makita sa reel no, kay dito na ko na i-post mga Tats, kay kaning kapitan man god basta mo deliver ni siya dire sa Peaceport, unya na si bulinaw og lupoy, iya jud kong hatagan ana. Mauna dili lang kay libor ang atong hatagan mga Tats, pati pod kapitan nga wa nanagat. Daghan na kay ga-comment sa ko mga Tats, og daghan pud ga-chat sa ko ano nga mangayo og isda, sultian tala mo sa tinuod no. Pag baghabo mi unya na amo automatic mohatag ko sa inyo ha. Daghan nag-comment sa ko nga sigurado ko pangayo og isda sa mananagat, tinuod na gapangayo og isda, pero ang uban ana akong ginahatag sa mga tao nga walay mga sudan kay dili ko dalo. Mga Tats, Kap, tag kalami anak. Kap, mga Tats, ay mugulabog ba kay ga-vlog pa ta, disturbo mo ha. Oh, Tats ha. Unya na. O na Matats, kung na ako'y grasya no, ako lang yun ang bahin-bahinon Matats, kay dili tanan bangka ni Donggo dira sa Peaceport akong kampi or kaila. Isod pod mangayo nga dili na to kampi no, kay maulaw pod ta ana, kana akong ginadoon Matats, wala pa ko nag content creator, amigo na mi or kaila mo na mangayo ko sila ha, manghatag pod na sila. Naiuban na ko kag 500, 300, ila sobra libo. Muna panagat tunong-tunong lang. Mawagi nga panagatunon pa. Matsambahan nimo nga dasmag atong lugar ha. Ana. Di pandawan. Kung magkilaw mo kumatas, di kay takatiman kay busy kayo. Unya ta makakilaw anig mahuman nagabuwa. Yon, lahi ang balo dira ha. Kilaw taron. I-vlog daan. I-vlog pa di ay, di pwede nga magkilaw lang. Kilaw lang. Ay, tara kapitan. Now. Iso, bata pa kayo kapitan. Doon na lang katre. Oh, ilabot ng natis babaw. Matats, panahon na siguro magkilaw may kay naman nagabuwa. Kaya na magkilaw Matats oh.